Bisan sa kainit sa panahon, padayon gihapon nga gitrabaho sa 52 anyos nga si Ronnie Inot ang pag-ayos sa mga water meters sa usa ka commercial space dinhi sa J. Alcantara Street, Barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo. Si Enot, usa ka contractual maintenance worker, mutrabaho gikan Lunes hangtod Sabado, din mo kita siya og 500 pesos kada adlaw. Mipadayag si Enot nga kini nga kantidad di kaigo silang budget, ilabi na nga aduna siya 5 ka anak. Uyon kay mi. Kami mga trabante, uyon kay mi anak kay mo man yung gipaabot. Nga naay-increase among kwan, paningkamot ba. Kay parehaan ni ro kontraksyon. Gagmay kami sweldo nga paliton mahal kayo. Sabay gyud na-increase. Kay para kung usay kinahanglan eskwela pa sa akong bata ron college na duha ka buok. So kinalagi mig increase sa sweldo. Depende kung mo kaon mig sudan nga tarong murag di kulangon ang 500. Si Ronnie, usa sa mga minimum wage earners, nga unta makapahimulo sa proposed wage hike nga 200 pesos matag adlaw kung napasar isip balaod. Kahinumduman nga ang House Bill No. 11376 mipasar na unta sa ikatulo nga pagbasa sa House of Representatives. Apan ang Senado adunay laing bersyon niini, ang Senate Bill No. 2537 nga giaprubahan ni adtong Pebrero nga nagtinguha nga mapatuman ang 100 pesos daily minimum wage increase. Apan, ang mao mga balaod nun, opisyal nga na-expired tungod sa wala pag-convene sa Senado sa Bicameral Conference Committee kauban ang House of Representatives sa wala patak-upi ang 19th Congress ni atong Hunyo 11, 2025. Miparayag ang tigpamaba sa House of Representatives, Princess Abante, nga makasagmuyo ang desisyon sa Senado may tungod sa wage hike. Last night was the final session of the 19th Congress. No BICAM, no compromise, no wage hike. And the reason is simple. Ayaw ng Senado makipag-usap. Ang gusto nila, tanggapin na lang ng tao ang 100 pesos nila. But what the Senate gave us was a take it or leave it ultimatum. Wala silang balak makipag-usap. Hindi ito pagkukulang ng Kamara. Ginawa namin ang aming trabaho. Pero ang Senado, iniwan sa ere ang manggagawa. Base sa datos gikan sa non-profit research organization nga Ibon Foundation, ang usa ka pamilya nga adunay 5 ka miyembro sa National Capital Region kun NCR nagkinahanglan og 1,217 pesos kada adlaw o 26,497 pesos matag buwan aron disente ang ilang pagkabutang. Subay niini sa padayong pagsaka sa presyo sa mga palaliton ug walay klarong pagsaka sa sweldo, mipadayag si Chody Navia, tigpamaba sa Partido Lakas ng Masa Cebu, nga kinahanglan na gyud ang balaod nga makatabang sa mga mamumuo nga nag-antos sa gamay nga sweldo. Volatile, very volatile kaayo ang kanang kahimtang sa mga tao. In fact, pagkaugma taas na pud og kanang lana, pagkaugma usahay sa isa ka buwan pila ka beses mataas ang lana, unya magsigig taas ang palaliton. Dapat makurata na atong gobyerno nga ang mga tao luoy na kaayo. In fact, the survey says that kanang ang mga Pilipino karon daghan na ka porsyento ang nag-anto sa kalisod. Ang uban gani musulti na lang, isa na lang sila kaadlaw mo kaon. Gipalanog sab ni Navia ang iyang sentimento nga ang gibuhat sa Senado o sa kasamtangang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. muhulagway nga pagtraidor sa mga magmumuo. Nganong ang ilang huna-huna is dili man sa interes sa katawhan. Nganong gipili man sila sa mga tao para mulingkod sa ilang panggobyerno nga katungdanan karon. Nganong inana man. It's because they were voted by the people. Tapos pagkahuman na itraidor nila ang mga tao nga dili sila mo tuman sa panginahanglan sa mga katawhan sa pagkakaron. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.